Si Jesus dili taga-dinhi sa kalibutan. Juan Kapitulo 8 versikulo 21 hanggang 30. Misulti pag-usab si Jesus sa mga tigdumala sa mga Hudyo, "Mo lakaw ako, ug kon wala na ako dinhi pangitaon ninyo ako, apan mga matay lang kamo nga nagpadayon sa pagpakasala. Ug dili kamo makaadto sa akong adtuan." Busa nagpangutan anay sila, unsa may buot niyang ipasabot, nga kita kuno dili makaadto sa iyang adtuan. Unsa, maghikog ba siya? Mingon si Jesus kanila, "Kamu taga dinhi sa kalibutan, apan ako taga langit. Kamu iya sa kalibutan, apan ako dili. Mao nga mingon ako kaninyo nga mga matay lang kamu nga nagpadayon sa pagpakasala. Kay kon dili kamu motuo nga ako mao ang Kristo, sigurado gayud nga mga matay lang kamu nga nagpadayon sa pagpakasala." Mingon sila, "Ngano, kinsa ka ba gayod?" Mitubag si Jesus, "Dili ba gisultihan ko naman kamu sukad pa kaniadto kon kinsa gayud ako? Daghan ang akong ikasulti batok kaninyo. Sa pagkatinuod, ang akong mga ginasulti ngadto sa mga tawo mao lang ang ginasulti kanako sa nagpadala kanako. Ug ang tanan niyang ginasulti tinuod. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa Amahan." Busa mingon si Jesus kanila, "Kon ako nga anak sa tawo ibayo na ninyo, masayran na ninyo nga ako mao ang Kristo. Ni anang panahon na masayran usab ninyo nga ang tanan nga akong gibuhat og gisulti dili gikan sa akong kaugalingon, kon dili gikan sa Amahan. Ang nagpadala kanako nagauban kanako ug wala gayud niya ako pasagdi, tungod kay kon ansay makalipay kanya mauusab ang akong ginabuhat kanunay." Pagkadungog sa mga tawo nining mga gisulti ni Jesus, daghan kanila ang mituo kanya.